Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalaygo ng Diyos nining kahaponon, aniyan usab kita nining atong tulumanon, ang pulong sa Diyos. Og ni ining hapon ato nga pasalamatan ng ato nga Ginoo tungod ni ining kahigayunan nga iyang gihatag na usab kanato nga kita makapaminaw sa iya nga balaan nga pulong. Dili tanang mga katawhan ng ania makadungog ni ini ania kita karon gitagaan ini nga kahigayunan. Mapasalamaton kita sa ato nga amahan nga langitnon nga nagahatag kanato nining kahigayunan maminaw sa iyang pulong. Ang pulong sa Dios. O niining nga hapon ato nga paghisgutan ang usab ka importante nga topiko nga atong pagatan-aon ilabi na diha sa kinaiya o sa pagka-Dios o pagkatao sa atong Ginoong Hesus Kristo. Niadtong pipila ka mga semana atong nga gisgutan ang iyang pagka-Dios 100% o sa iyang pagkatao 100%. Apan karon ato nga padayunon kana ug ato nga pagatagaan ug pagtagad ang iyang pagkawalay sala. Atong tan-awon karon gikan sa Biblia tungod kay kung siya adunay sala dili siya angayan mao ang magarepresentar kanato didto sa cross sa Kalbaryo. Apan kung siya tinuod diha sa gihatag nga pulong niya, wala gyoy bisag usa ka sala, walay bisag lama, walay bisag gamay nga mancha sa sala, kita mapasalamaton sa atong amahan nga gitagaan kita niya og usa ka representante nga mo'y moadto sa cross, usa ka limpyo, usa ka walay sala, usa ka walay hugaw, usa ka balaan nga kordero sa Dios nga mo'y nagawagtang sa tanang mga kasalanan sa kalibutan. Ang pulong sa Dios kining hapon ato nga pagatan-aon ang pagkawalay sala ni Kristo. Og nang hinaut ako nga nakamo karon maayo ang inyong plastar diha karon kamo makapaminaw tanan sa atong paghisgutan karon ug walay inyong makalimtan, walay inyong tagaan o walay pagtagad kung dili anaa ang tanan ninyo nga focus diha sa ato nga programa karon nga mao ang paghisgot bahin kang Ginoong Hesukristo, ang atong Dios, ang atong mangluluwas nga walay sala. Now ato unta nga pagatan-aon kini og ato nga pagatagaan o pagtagad pinaagi sa pagtan-aw sa pulong sa Dios. Una nato nga tan-awon karon mao kining teksto nga nagahatag pagpakita nga siya gayud Dios nga nahimong tao. Atong pagbasahon una dinhi sa Lucas 1:26 ngadto sa 38 kini nga pulong nga mo'y atong pagbasihan sa atong mga pagtudlo karon. Akong pagbasahon una kini
og dinhi miingon ang pulong sa Ginoo ug sa ikaunom nga bulan ang anghel nga si Gabriel gipadala gikan sa Dios ngadto sa usa ka syudad sa Galilea nga ginganlan og Nazareth. Ngadto sa usa ka birhen nga kaslunon sa usa ka lalaki kang kansang ngalan mao si Jose, sa balay ni David, ug nga ang ngalan sa birhen mao si Maria. Ug ang anghel miadto ngadto kaniya ug miingon, "Paglipay, ikaw nga nahimutan pag-ayo, ang Ginoo uban kanimo, bulahan ikaw diha sa kababayin-an." Ug sa diha nga siya nakakita kaniya, siya nasamok sa iyang gipanulti ug namalandong diha sa iyang hunahuna unsa nga matang sa pagpahalipay kini. Ug ang anghel miingon ngadto kaniya, "Ayaw kahadlok Maria, kay ikaw nakakaplag og kahimuot sa Dios, ug tan-awa ikaw manamkon diha sa imong taguangkan, ug magahimugso og usa ka lalaking anak, ug magatawag sa iyang ngalan nga Jesus. Siya mahimong dako og pagatawgon nga anak sa kinatasan, ug ang Ginoong Dios mohatag ngadto kaniya sa trono sa iyang amahan nga si David, ug siya mohari ibabaw sa panimalay ni Jacob sa kahangturan, ug ang iyang gingharian walay katapusan." Unya miingon si Maria ngadto sa anghel, "Unsaon man kini pagkahitabo, sa nakita wala man ako nagdulog og usa ka lalaki." Ug ang anghel mitubag ug miingon ngadto kaniya, "Ang balaang espiritu mo abot nganha kanimo, ug ang gahom sa kinataas-an mo pandong kanimo. Busa ang balaang butang nga usab nga mahimugso gikan kanimo, pagatawgon nga anak sa Dios. Og tan-awa ang imong ig-agaw nga si Elizabeth, siya usab nanamkon og usa ka lalaking anak sa iyang pagkatigulang, og kini mao ang ikaunom nga bulan diha kaniya kinsa gitawag nga dili makaanak. Kay sa Dios walay butang nga dili mahimo." Og si Maria miingon, "Tan-awa ang babaeng sulugon sa Ginoo, ipatuman kini nganhi kanako sumala sa imong pulong." Og ang anghel mibiya gikan kaniya. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong og magaampo kita. Amahan namo nga langit nun, Ginoo, mapasalamaton kami sa imo gayod nga dako nga pabor kanamo, mga katawhan nga makasasala, bisan paniini ikaw nahigugma sa imo nga mga pinili, ikaw nagapadala sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, aron siya ang motubos kanamo. Nagapasalamat kami nga sa iya nga pag-anhi, siya Dios perfecto, tao perfecto, ug siya wala gayoy sala. Ug pinaagi ni ana siya mao ang nagarepresentar kanamo dito sa cross nga mahimong bayad sa amo nga mga kasalanan. Nagapasalamat ug nagadayeg kami tungod sa imo nga dako nga gugma. Ug karon Ginoo nang nagampo kami nga ikaw magaabri sa among kasing-kasing sa amo nga hunahuna aron kami magadawat sa kamatuoran gikan sa imo nga pulong. Ug kinitanan among ginaampo, ginahangyo lamang pinaagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen. Salamat sa Dios nining kahaponon, magapadayon kita sa ato nga paghisgot bahin sa atong topiko karon. Apan sa dili pa nato kanapadayonon, magpasalamat kita sa daghan nga mga pabor sa Ginoo sa ato nga mga kinabuhi. Mapasalamaton kita dinhi sa DXMU FM nga mao'y naghatag kanato og luna niining usa ka oras diin kita makasibya sa balaanon nga pulong sa Ginoo. Mapasalamaton sab kita sa mga administration staff and mga leaders nato dinhi sa Central Mindanao University, labi na sa ato nga presidente si President Ibalye nga mao'y naghatag usab kanato niining pabor nga kita makakuha og usa ka oras nga kita makasibya sa pulong sa Dios nga labing importante gayud nga ato nga maybaw-an. O kita mapasalamaton usab sa tanan nga personnel dinhi sa DXMU, ang station manager, ang tanan nga na-involved ni ining pagsibya sa ato nga tulumanon ang pulong sa Dios. Kita mapasalamaton sa Dios alang kanila, o kita nagaampo nga dili lamang sila mga katawhan nga gagamiton sa Ginoo sa pagdala ni ining atong pagsibya diha sa kahanginan, kundi usab sila makasabot sa pulong sa Ginoo, sila usab makaangkon kang Ginoong Jesucristo. Mao ka nang ato nga pag-ampo.
o sa ato nga paghisgot sa mga pulong karon, ato usab nga pasalamatan ang ato nga mga kaigsuunan diha, ang atong mga kaubanan. Mapasalamaton kita sa ato nga mga kaigsuunan diha sa Christ Life Bible Presbyterian Church diha sa Impasugong, Bukidnon. Diin sila nagaselebrar sa ilang ikaduhang anibersaryo, nagapasalamat, Thanksgiving ni adtong unang simana atong Mayo 12, og sila nagdaig sa Ginoo pinaagi sa usa ka pagsimba kaniya, og adunay usa nga na bautismuhan og usa nga naga-transfer of membership. Magapasalamat usab kita nining atong usa ka buluhaton dinhi sa Golgotha Bible Presbyterian Church diha sa Lourdes, Valencia City. Ang atong preacher diha, si Preacher Worley Sinunlay. Nagapasalamat kita nga siya nagapadayon sa pagpangalaga diha, ug magaampo kita nga aduna pay daghan nga may hatag nga mga dala sa pulong sa Ginoo dinhi sa ato nga lugar aron daghan pa ang makadungog, makadawat kang Ginoong Hesukristo. O daghan usab kitang makaigsuonan nga nagala dinhi ni ini nga balita, magaampo usab kita kanila aron sila magapadayon sa pagdala sa pulong sa Ginoo diha sa kamatuoran sa iyang pulong nga nahisulat diha sa Biblia. O karon ato nga padayonon kini og ato nga paghisgutan sa akong ikasulti kaganina ang usa ka topic nga usa-usab ka importante nga follow up sa ato nga mga nahisgutan ni adtong unang semana, og mao kana ang pagkawalay sala sa atong Ginoong Hesus Kristo. Importante kini nga atong maybaw-an, importante nga ato gyud nga matugkad o anaa gayud sa atong kasing-kasing kanang conviction nga kita nakahibalo nga wala gyud siya bisan usa nga sala. Dili siya usa ka tawo nga nakasala kaniadto og nabuutan og nahimo nga maayo og ni na promote sa pagka-Dios. Dili siya usa ka tawo nga nagpabilin nga makasasala. Dili usab siya ka Dios lamang, og dili tawo nga wala mo puyo ni kalibutan og walay mga tentasyon nga giagyan, kundili kita nakahibalo nga siya 100% nga tao, 100% nga Ginoo, miagi sa tanang mga tentasyon sa kaaway apan walay bisan usa nga sala, ug ato nga makit-an karon nga siya walay sala diha pa lamang sa iyang pag-conceive, dihan gipanamkon siya sa iyang siya gipanganak o sa iyang kinabuhi ni nga kalibutan, o bisan pa sa panahon nga siya padulong na pag-ilansang sa cross, siya gihusgahan dili lamang sa mga apostoles kundi uban usab nga mga katawhan nga nagahatag sa ilang pag-obserbar sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Sila mismo nagaingon kini makatarunganon nga tao, kini walay sala, ug mao kanang ato nga pagkatan-awon karon, og nang hinaut ako nga kita sa pagpaminaw niini makasabot og anang conviction sa atong kasing-kasing magatuo gayod nga kining Kristo Jesus Kristo nga atong gituuhan, Dios mismo o tao mismo, walay sala, ug siya mao nagrepresentar kanato didto sa cross sa Kalbaryo. Ug sa dili pa nato ipadayon kining ato nga programa, ato una nga paminawon kining usa ka alawiton nga mao'y maghatag kanato og pag-introduce sa daghan pa natong paghisgutan karon, ang ato nga pagpaminawon kining usa ka himno nga gitaytulan og My Faith Has Found a Resting Place. Has found a resting place, not in device nor creed. I trust the ever-living One, His wounds for me shall plead. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, He died for me. Enough for me that Jesus saves. This ends my fear and doubt. A sinful soul, I come to Him, He'll never cast me out. I need no other argument, I need no other
sick, the lost he came to save. For me his precious blood he shed, for me his life he gave. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that he died for me. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa atong paghisgot ni ining atong programa. Una nga topiko nga atong pagatan-aon, bahin ni ining atong ato nga title karon nga ang pagkawalay sala ni Kristo. Una nga punto nga ato nga pagatan-aon mao kining iyang pagkawalay sala diha pagani sa pagpanamkon ni Maria ang iya nga inahan. Og diha usab sa panahon nga siya gipanganak. Ato ka na makit-an diha sa Lucas 1:35 atong gibasa kaganina, usa ka importante nga bahin. Gani sa 34 nangutana si Maria. Unya mingon siya, unsaon man kini pagkahitabo sa nakita wala man ako nagkadulog og usa ka lalaki. Dili mahitabo nga usa ka babae manganak nga walay kadulog nga lalaki. Walay mahitabo nga bata kung walay usa ka lalaki nga ma-involve diha sa usa ka babae. Apan nakibalo kita nga sa kaso ni Maria lahi. Tungod kay mingon ang anghel kaniya o ang anghel mitubag o mingon ngadto kaniya, ang balang espiritu moabot nga na kanimo og ang gahom sa kinatasan mupandong kanimo. Ang balang espiritu mao nagahatag ni ini nga pagpanamkon ni Maria. Diin siya wala may labti o usa ka lalaki, siya walay lama sa usa ka tawo nga makasasala o bisan pa nga gigamit si Maria nga maoy inahan ni ini, siya gitagaan o usa ka espesyal nga pagpanamkon din ang balang espiritu mo mipandong ni ini busa ang balaang butang, balaan, holy o sab nga mahimugso gikan kanimo pagatawgon nga anak sa Dios ug wala siya'y sala tungod kay siya pinaagi sa balang espiritu gipanamkon ni Maria. Mao ka nang ato nga makitaan kung mapasalamaton kita nga mao ka na ang ato nga Dios nga maoy muluwas kanato. Dili siya magaadto sa cross aron magsakripisyo sa iyang kaugalingon nga sala. Wala siya sala nga pagapakamatyan ang iya nga giadtuan sa cross. Mao lamang atong mga kasalanan. Busa kita magasalig mga tuo sa perfecto nga trabaho nga nabuhat niya alang sa ato nga kaluwasan. Gani atong mahibaw-an nga kini nga gipakita sa anghel kaniya nagahatag lamang sa usa ka pagpakita sa fulfillment, sa pagkahimo sa usa ka propesiya kaniadto pa diha sa Isaias 7:14. Og dinhi ato nga nahibaw-an nga gipanag-an nga si Ginoong Hesukristo wala pa kana i-mention dinhi apan ato nga nahibaw-an nga mao kana ang propesiya nga adunay anak sa Dios nga ipakatawo sa usa ka birhen, dili mahilabtan sa usa ka lalaki. Mingon dinhi sa Isaiah 7:14, busa ang Ginoo mismo mohatag kaninyo sa usa ka ilhanan, tan-awa usa ka birhen manamkon og mahimugso o mohimugso sa usa ka lalaking anak og mutawag sa iyang ngalan Emmanuel. Ang pulong nga Emmanuel, God with us. Ang Dios nagauban kanato, anaa uban kanato. O kana natuman diha sa Mateo 1:23. Ug mao kana ang giingon dinhi ni Mateo, dili usa kana kapag panag-an nga nagpabilin nga panag-an lamang, kun dili usa kapag panag-an nga nahimo gayod o makit-an nato dinhi sa iya nga kumpirmasyon dinhi sa Mateo 1:23. Tan-awa usa ka birhen magasamkon sa usa ka bata og magahimugso sa usa ka lalaking anak og sila magtawag sa iyang ngalan nga Emmanuel, nga ang hubad ang Dios uban kanato.
ug mao kana ang pagpakita dinhi sa Dios sa ato nga Ginoong Hesus Kristo. Siya gipanamkon nga walay sala, siya nga gipakataw, gianak nga wala usab sala, tungod kay ang pagpanamkon niya ug ang nagpanganak kaniya wala gyud mabahiri o bisan gamay na lang nga sala sa kalibutan, ug nagpabilin siya nga perfecto tungod kay siya Dios mismo. Ato usab nga mahibaw-an nga kini nga gipakatao o gianak nga anak sa Dios, ato nga nahibaw-an siya dinhi mismo ang Dios nga maoy uban sa amahan. Siya usara sa amahan. Ato kanang mahibaw-an diha sa Juan 1:1, palihog ayaw ninyo dawata kining mga pagtudlo nga sayop sa uban nga mga naga-claim sa ilang kaugalingon nga mga Kristohano apan wala magatuo kang Kristo. Sila kunuhay mga nagatuo sa Dios apan wala motuo sa pulong sa Dios. O gani klaro nga gisulti ni sa Juan 1:1 sa sinugdan diha ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Walay lain nga uban sa Dios sa wala pang tanan kundi ang Dios mismo, ang Dios anak. Ug mao kana ang gipanganlan dinhi gitawag og pulong sa Dios o giklaro dinhi ni Juan dinhi sa 14, Juan 1:14, ug ang pulong nahimong unod ug mipuyo uban kanamo ug among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga iya sa bugtong gipakatao sa amahan, puno sa grasya ug kamatuoran. Dinhi nato makita ang pagpakita ni Juan nga siya mismo nga maoy uban sa Dios sa sinugdanan pa lamang, wala pa ang tanan, wala pa'y bisag usa ka abog nini nga kawanangan, ana ang pulong uban sa amahan o kini nga pulong nahimong unod ug nagauban kanato mao mismo si Ginoong Hesus Kristo. O mao kanang nagpakita dinhi ato nga klaro nga naibaw-an nga kini nga pulong gani mingon ni siya diha sa sinugdan uban sa Dios. Uban na sa Dios. Dili siya usa ka binuhat sa Dios, kundi siya uban sa Dios, usara sa Dios, siya Dios mismo. Gani ginganlan din ni Juan sa 3 ug mao kini ang pinakaklaro nga proof nga dili kayod siya usa ka binuhat, dili siya usa ka tawo nga nahimong Dios, tungod kay siya Dios nga mao nagamugna sa tanan ug mingon dinhi ang tanang butang na nga himo pinaagi kaniya ug kun wala siya walay bisan unsang butang nga nahimo ni adtong nahimo na. Walay bisan unsa nga butang, walay bisan usa nga butang, walay bisan butang dinhi sa kalibutan nga nahimo kun dili pinaagi kang Hesus Kristo. Ug mao kanang ato nga pagdawaton tungod kay mao kanang pulong sa Dios ug mao nagahatag kanato sa kamatuoran nga tinuod gayod ang ato nga Dios walay sala, ang ato nga Kristo, ang ato nga manluluwas, ang Jesus nga mo'y nagaluwas kanato, walay sala, bisan gamay, bisan lama, bisan mancha ni ini nga kalibutan. Siya mi atubang sa daghan nga matentasyon pamaagi sa kaaway aron siya makasala apan wala gyud siya nahimo nga sala. Ug mao kining ato nga pagtan-awon ug ato nga pagaklaruhon kay dili siya usa ka tawo, dili siya usa ka binuhat, usa siya ka Dios. Og mao kini ang kamatuoran nga ato nga pagahuptan kay kun kini siya usa lamang ka tawo nga nakasala apan sa kadugayan na himo nga Dios tungod sa iyang pagkamaayo, so tungod sa iyang pagbinuutan, tungod sa tanan nga iyang gibuhat, atubangan sa Dios nga usa ka limpyo nga pamaagi og nahimo siya na promote siya sa pagka-Dios. Dili kini usa ka tawo sa ka-Dios nga magahatag kanato og kaluwasan. Tungod kay naa siya sala nga pagabayran. Ug ang iyang kamatayon dito sa cross mao pagbayad sa iyang kaugalingong mga sala. Apan ang Dios sa Biblia, ang Kristo sa Biblia, ang Jesus sa Nazareth nga gisulti sa Biblia, usa ka Kristo, usa ka Jesus nga wala gayud makasala bisan usa, wala gayud sala bisan gamay, wala gayud mancha sa sala, ug mao nga pag-adto niya sa cross ang iyang gibayran ng ato lamang mga kasalanan ug dili ang iya. Siya ang gitunglo alang kanato, siya ang nag-antos alang kanato, siya ang gikastigo alang kanato, siya ang gihampak alang kanato, siya ang gisilutan
tungod sa atong mga kasalanan. O wala siya silote sa iyang kaugalingong sala. O mao ka na ang kaluwasan. Kung wala kita pagtuo sa Hesus Kristo nga perfecto, nga walay sala. Kung wala kita magadawat sa Hesus Kristo nga wala gyud man sa sala, kung wala kita magaila sa Kristo nga wala bisag gamay nga sala, walay kaluwasan nga naa kanato. Walay kaluwasan nga atong maangkon. Walay langit nga atong pagadtuan tungod kay ang Kristo nga imong ituhuan, ang Hesus nga imong ituhuan, usa ka makasasala nga tao, usa ka makasasala nga binuhat nga nagahalad lamang sa iyang kaugalingon sa iyang para sa iyang mga kasalanan. Apan nga ato nga Dios, ang Dios sa Biblia, ang ato nga Kristo, ang Hesus nga nasa Biblia, ang ato nga Hesus Kristo nga gihisgutan sa pulong sa Dios, usa ka Kristo nga perfecto, walay gamay nga sala, walay bisan sala man sa sala, ug mao nga siya perfecto nga nagalimpyo kanato. Siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. O mapasalamaton kita ni ini nga maayo nga balita nga gihatag kanato. Siya lamang ang atong pagatuuhan, siya lamang ang atong pagadawaton, siya lamang ang atong pagailhon. O higala kung ana ikaw karon na minaw ni ining atong programa, kung ikaw karon nakabati ni ining atong pagsibya, ayaw dugaya ang imong pagluhod atubangan sa Dios tungod kay siya anda mo dawat kanimo. Kung ikaw sa paghinulsol tinuray gayod nga nagabasol sa imong makasalanan, nagaila sa imong kaugalingon nga usa ka makasasala, nagaila sa imong kaugalingon nga walay padulngan kundi ang kalayo lamang sa impyerno, nagaila nga ikaw wala gyud mahimo nga dili ikaw makasulod didto sa gingharian sa Dios, didto sa langit kung wala ikay Kristo sa imong kinabuhi. Karon muluhod ikaw magaangkon sa imong pagkamakasasala og dawaton nimo sa Ginoong Hesukristo ang iyang gibuhat alang kanimo. Imo siyang ilhon nga siyang imong mangluluwas, imong dawaton nga wala ikay mahimog sa iya lamang gihimo dito sa cross, ikaw makabaton og kaluwasan. O higala karon mao ang gihatag nga oras ug panahon alang kanimo. Ayaw ka nagdugaya, ayaw ka na sipyata ug ayaw pagwala sa imong hunahuna ang conviction sa balang espiritu, kay muabot ang panahon nga ikaw wala na unyay bali-bali ni ini nga higayon, wala na ipanghunahuna ni ini nga klase sa conviction, ug muabot ang panahon nga maggahi ang imo nga kasing-kasing, dili na ikaw makadawat ni Kristo. Sigurado gayod nga ikaw giandaman og lugar didto sa gingharian ni Satanas sa iya nga impyerno kung ikaw dili magaila o magadawat kang Ginoong Hesukristo nga imong mangluluwas og Ginoo. O higala, o ikaw usab Kristohanon, mapasalamaton kita nga gitagaan kita ni ining kahigayunan nga kita nakaangkon kaniya, kita nga nakadawat kaniya, kita nga nakadawat sa mao nga kaluwasan. Kay kung dili niya kini gihatag kanato nga gasa, wala usab kitay nahimo, wala usab kitay nahimo sa atong kaluwasan. O tinuod nga Kristohanon, magapasalamat o magadaig kita sa iya nga gibuhat sa ato nga kinabuhi. Busa karon ato nga pagapaminawon kini usa ka lawiton nga maoy mag-agni kanato sa pagpasalamat kaniya ug magbalik kaniya sa ato nga paghimayaw paghigugma. My Jesus, I love thee. My Jesus, I love thee. I love thee, I know thou art mine. For thee all the follies of sin I resign.
ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa ato nga tulumanon o ato nga topiko karon maong pagkawalay sala ni Kristo. Aniya na kita sa ikaduhang punto. Ang una nga punto nga atong gihisgutan kaganina nga siya wala gayoy sala bisan sa iyang pagpanamkon og sa diha nga siya gipanamkon og siya gipakatao gianak pinaagi ni Birhen Maria. Ug karon atong pagatan-awon kini nga kamatuoran nga sa iya usab nga kinabuhi ni nga kalibutan wala lamang siya gipanganak nga walay sala kundi sa iyang kinabuhi sa 33 o kapin nga tuig dinhi sa kalibutan siya nagapuyo nga wala gyud bisag gamay nga sala. Ato kanang nahibaw-an tungod kay siya mismo gi-describe sa iya nga mga apostoles nga nagauban kaniya, nakahibalo kinsa siya og nagasunod-sunod kaniya og nakita nila na obserbahan nila nga siya gayud balaan nga tawo walay bisan gamay nga sala. Ato nga pagatan-awon kining sulat ni Juan dinhi sa unang Juan 2 o gipakita dinhi mismo kini si Juan usa ka apostoles mao kini ang nagasulat usab sa ebanghelyo ni Juan ang nagasulat diha sa pagpadayag ang bugna o ang o gitawag sa uban o sa English pa revelation na dinhi sa unang Juan 2:1 o nagahisgot dinhi nga siya gayud mismo walay sala. Ug akong pagbasahon dinhi unang sulat ni Juan kapitulo 2 bersikulo 1, akong gagmay nga mga anak niining mga butanga ako nagsulat nga kaninyo aron kamo dili magpakasala ug kun adunay tawo nga makasala kita adunay manlalaban sa amahan si Kristo, si Jesus Kristo ang matarong. Ang iyang pulong dinhi nga matarong walay sala. Mao kini ang iyang gihatag kanato mingon siya sa dos og siya mao ang halad pasig-uli alang sa atong mga sala og dili alang sa ato lamang apan alang usab sa mga sala sa tibuok kalibutan. Og iya usab nga gipadayon dinhi sa unang Juan 3:3 umingon siya og ang matag tawo nga nagabaton niini nga paglaom diha kaniya nagaputli sa iyang kaugalingon bisan ingon nga siya putli walay sala, limpyo, pure, walay bisan gamay nga impurity, walay bisan nga lama sa sala. Mao kana ang ato nga Ginoong Hesus Kristo. Ug dili lamang si Juan ang nagaingon niini. Bisan pa si Pedro. Ug ato makit-an dinhi nga si Pedro usab nagasulat dinhi sa unang sulat ni Pedro ngadto sa mga Kristohanon o dinhi sa kapitulo 2 miingon siya dinhi sa 21 ug 22. Ato nga pagbasahon kini unang Pedro kapitulo 2 21 ngadto sa 22 kay bisan kinsa ngadto niini kamo gitawag tungod kay si Kristo usab miantos tungod kanato nga bilin kanato og panig-ingnan nga kita gayon magsunod sa iyang mga lakang kinsa wala nakabuhat og sala ni ang limbong nakaplagan diha sa iyang baba. Wala nakabuhat og sala. Giklaro kana ni Pedro og mao kana ang iyang gisulti alang kanato. Kita mapasalamaton niini kay si Pedro sa dihang siya nagauban kang Ginoong Jesucristo nakahimo siya daghang kasalanan apan nagpabilin siya nakit-an niya kining Dios, kining Kristo, kining magtutudlo nga iyang ginasunod mao ang Dios nga wala gayoy bisan gamay nga lama nga sala. Siya putli, siya walay nahimo nga sala o limbo nga makaplagan diha sa iyang baba. Dili lamang si Juan, dili lamang si Pedro, kundi si Pablo usab. Ug ato ka na makit-an dinhi sa Hebreo 4:15. Kita nagatuo nga si Pablo ang nagasulat ni ini og sa pagsulat ni Pablo iyang gi-mention dinhi sa Hebrews chapter 4 and verse 15. Hebreo 4, kapitulo 4 o versikulo 15 atong pagbasahon dinhi ang pulong sa Dios nagaingon kay kita walay labaw nga pari nga dili matandog sa pagbati sa atong mga kahuyang apan sa tanang bahin gitintal sama kanato apan walay sala.
Mao ka ng ato gigisaligan. Ang pulong sa Dios nga nagaingon ni ini klaro nga may describe ni Ginoong Hesukristo, walay sala, usa siya ka putli, walay bisan gamay na lang nga nahimo nga mga kasalanan gikan gani paglimbong gani gikan sa iyang mga baba. Mao kining ato nga Dios. Ug dili lamang ang mga apostoles ang nagahisgot niini. Dili lamang ang mga nagasunod kang Kristo ang nagakita kaniya ang nagaingon ni ini. Ato usab kining nahibaw-an nga mismo si Ginoong Hesukristo naga-describe sa iyang kaugalingon nga walay sala. Ato kanang tan-awon, asa man kana nato makit-an Juan 8 og iyang gi-challenge gani dinhi ang mga katawhan og ingon siya dinhi sa Juan 8:46. Juan 8:46 ato nga pagatan-awon pagabasahon kini Juan 8:46 ug mingon ang pulong sa Ginoo o kini pulong ni Ginoong Hesukristo, kinsa ba kaninyo ang nagapamatuod nga ako may sala? O kon ako nagsulti sa kamatuoran nganong wala kamo nagtuo kanako. Gihagit niya ang mga katawan, kinsa sa inyo bisan usa magasulti kanako nga aduna ako'y sala, nga aduna ako'y sayop, nga aduna ako'y nahimo nga paglapas sa balaod o paghatag sa balaod nga walay bili, aduna ba ako'y nahimo nga nakalapas, nakababag, nakahimo og kasalanan? Walay si bisan isa nga nag-akusar kang Ginoong Hesukristo kay nakahibalo sila nga wala siya'y sala nga nahimo. Gani ang hinungdan ngano nga gipalansang siya sa cross, dili mao ang paghimo niya og kasalanan kundi ang iyang pag-angkon nga siya anak sa Dios. Usa ka balaan nga pag-angkon kay sa kamatuoran siya mao gayud ang anak sa Dios, apan mao kana ang hinungdan ngano nga ang mga labawong pari o ang mga leader nga marelihiyoso ni ato nga panahon gusto mo papatay kaniya kay nagtuo sila kini usa ka blasphemy, usa ka paghisgot, pagdaot sa ngalan sa Dios tungod kay siya nagaangkon nga siya anak sa Dios. Adunay daghang mga panahon nga moakusar sila kang Ginoong Hesukristo nga nagalapas sa balaod ni Moses, apan nagapakita si Ginoong Hesukristo nga iyang gibuhat dili usa ka kasalanan kundi maong pagtuman sa unsa gayud ang gisulti sa amahan, dili sa usa ka tawo, dili sa mga Parisiyo, dili sa mga leader nila sa relihiyon, kundi gikan gayud sa amahan nga mao'y nagsulti kaniya og siya mismo nakahibalo niini kay siya Dios mismo o ang iyang gituman kini kay siya mao ang Dios sa Sabat o ang Sabat gihimo para sa tao, gihimo gimugna sa Dios o mao kana nga ang iyang gibuhat tanan maayo o dili mao ang paglapas niini. Busa ato makit-an dinhi nga ang mga katawhan nagapasumangin lamang nagaakusar kaniya pan wala sila pagpamatuod. Gani tungod ni ini siya gilansang sa cross, pinaagi lamang sa iyang pag-angkon nga siya anak sa Dios nga maong kamatuoran. O dili lamang nga si Ginoong Hesukristo mismo ang nagahisgot ni ini. Ato sa mga baybaw-an nga mismo ang amahan nagapadungog sa iya nga pagdawat sa usa ka anak nga nakahatag kaniya og kamaayo og iya nga giakseptar. Walay si bisan tao nga matubang sa Dios og mabuhi. Walay si bisan isa ka tao nga matubang samahan nga siya pagatagaan sa kinabuhi. Siya mamatay gayud apan na ang anak sa tao nga anak sa Dios nga gitagaan sa mao nga konfirmasyon sa amahan nga siya gayud usa ka limpyo, walay buling o gidawat niya ang tanan niyang gibuhat tungod kay siya Dios mismo og siya usab tao nga wala makahimo bisan gamay na lang nga kasalanan. Wala siya nahimo nga paglapas ug mao nga ato makit-an dinhi sa kapitulo 17 o kapitulo 3 bersikulo 17 dinhi sa Mateo 3 sa dihang gibautismuhan si Ginoong Hesukristo og adunay tingog gikan sa langit nga sa nagaingon og tan-awa sa katingog gikan sa langit nga nagaingon, kini ang akong pinalangga nga anak, kang kinsa ako nahimuot pag-ayo.
ang pagkahimuot sa mahan. Nakita niya ang pagkabalaan sa iyang bugtong anak. Nakita niya ang makasinugtanon sa iyang bugtong anak. Nakita niya ang pagsunod sa anak, sa kabubuton sa amahan. Ug mao kana ang iyang pagkahimuot niini, pagdawat niini. Ug dili lamang diha, aduna pay lain nga bahin sa dihang miingon usab si Ginoo, ang Ginoong nga amahan dito sa langit nga nagakumpirma niini dinhi sa Matthew 17 o Mateo 17 dinhi sa bersikulo 5. Ato nga pagkatan-awon dinhi mingon dinhi samtang siya nagsulti patanawa usa ka mahayag nga panganod bitabon kanila og panahon og tan-awa usa ka tingog gikan sa panganod nga mingon, kini ang akong pinalangga nga anak, kang kinsa ako nahimuot pag-ayo, paminaw kamo kaniya. Mao kini sa panahon sa transfiguration. O mao kini ang ato nga gidawat nga kamatuoran pinagi sa iyang pulong. Ang ato nga balaan nga Dios nga mangluluwas nga si Ginoong Jesucristo walay bisan gamay nga buling, walay sala, limpyo, og siya ang makahatag kanato og kaluwasan tungod kay siya perfecto nga miadto sa cross, ug ang iyang giadtuan mao lamang ang atong mga kasalanan. Siya gayud ang naga-fulfill sa saad samahan nga adunay muluwas sa ato nga mga katawan nga makasasala pinaagi sa iyang pagkamatarong. Siyang nagahimo sa tanan alang sa atong kaugalingon nga mga kasalanan aron kita malimpyuhan o mahatagan usab sa kabag-o sa atong kinabuhi sa kasing-kasing pinaagi sa iyang gahom nga mo'y hatag kanatong kabag-uhan diha sa pagtuo lamang sa ato nga Dios. Umao kini ang ato nga pagtuuhan o mapasalamaton kita nining ato nga Dios nga mao gayud nga nagaluwas kanato tungod kay siya mismo maong kordero sa Dios, limpyo walay buling, mao nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Sa katapusang bahin unya sa ato nga tulumanon karon, ato nga paminawon ang ikatulong punto nga mao ang iyang pagkawalay sa bisan pa sa panahon nga siya pagadalhon na dito sa cross. Sa dili pa kita magahisgot ni ana ato nga paminawon kining usa ka lawiton nga maghagit kanato sa pagsunod kang Ginoong Jesucristo sa pagginabuhi sama kaniya, o kini titulo adunay title, Take Time to Be Holy. Take time to be holy, speak oft with thy Lord, abiding in all his, and feed on his word. Make friends of God's children, help those who are weak, forgetting in nothing his blessing to seek. Take time to be holy, the world rushes on. Spend much time in secret with Jesus alone. By looking to Jesus, like him thou shalt be. Thy friends in thy conduct his likeness shall see. Take time to be holy, let him be thy guide, and run not before him, whatever betide.
ang pulong sa Dios. Magapadayon kita ang ikatulong punto sa ato nga paghisgutan karon bahin sa iyang pagkawalay sala diha sa panahon nga siya pagadalhon na dito sa cross. Atong naibaw-an nga siya walay sala, walay buling, o sa dihang gipanamkon siya diha sa bakan ni Maria, sa dihang gipanganak siya, o wala usab siya bisag gamay na lang nga kasalanan diha sa dihang nagapuyo siya ni nga kalibutan, o ato usab nga nahibaw-an nga siya walay nahimo nga sala bisan pa sa punto nga siya patyo na pagadalhon dito sa cross. O gadiya kining mga bersikulo sa pulong sa Dios nga nagapakita nini atong mahibaw-an nga diha sa mga pulong sa mga apostoles. Gipakita kini 2 Corinthians 5:12 atong nga makit-an sa ikaduhang Korinto Kapitulo 5, versikulo 12, mingon si Apostol Pablo, kay kami wala nagsulti dapig sa among mga kaugalingon pag-usab ngana kaninyo, apan naghatag kaninyo og higayon sa paghimaya sa among kabahin, aron kamo adunay ikapanubag kanila nga naghimaya diha sa itsura o dili diha sa kasing-kasing. O mao kini ang 21, sorry. Mingon din kay siya mihimo na kaniya nga sala alang kanato kinsa wala nakaila og sala, aron kita unta mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Kay siya mihimo na kaniya nga sala alang kanato kinsa wala nakaila og sala. Ang ato nga Ginoong Hesukristo wala nakaila og sala. Og tungod kay wala siya nakaila og sala, wala gyud siya sala, wala gani gyud siya matagay og panahon nga siya makasala, wala siya sala, wala makahimo og sala og dili makasala tungod kay siya Dios mismo. Ug ganaw usab kining pagpamatuod ni Pedro, unang Pedro 1 atong mahibaw-an dinhi, unang Pedro 1 o dinhi 18 ngadto sa 19. Unang Pedro 1 Kapitulo 1, 18 ngadto sa 19, mingon, tungod kay kamo nahibalo nga kamo wala gitubos pinaagi sa madunoton nga mga butang, sama sa plata ug bulawan, gikan sa inyong kawang nga pagkinabuhi, nga nadawat pinaagi sa tradisyon, gikan sa inyong mga amahan, apan pinaagi sa bililhon nga dugo ni Kristo, nga sama sa usa ka nating karnero nga walay daot ug walay mansa. Walay daot ug walay mansa. Walay bisan gamay nga hugaw, siya walay bisan gamay nga sala. Umaw ka na ang testimonya sa mga apostoles nga nagauban na kita kaniya sa dihang padulong na siya taralon dito sa dalhon dito sa cross o pagailansang. Og dili lamang kini nga mga apostoles, basin mo yon kamo nga dunay pabor gikan kanila tungod kay sila mga apostoles o mga disipulo ni Ginoong Hesukristo. Ato nga paminahon kini usa ka testimonya usab dinhi ni Pilato, usa ka tawo nga wala diha sa pagkahibalo sa pulong sa Ginoo apan iyang nakita sa iyang paminsar nga siya gayud wala nakahimo. Si Pilato usa ka gobernador, og tungod ni ini siya nakahibalo sa daghan nga mga klase sa mga kriminal. Siya ang mohimo paghuwes ni ini nga mga kriminal kung sila angay pagapatyon o sila pagabuhian. O ania dinhi sa Lucas 23 ato nga makit-an giunsa dinhi ni Pilato pagdeterminar si Ginoong Hesukristo nga usa kayud katawo nga walay sala. Og dinhi sa kapitulo 23 dinhi sa Lucas 23 versikulo 4, unya mingon si Pilato ngadto sa pangulong mga pari o ngadto sa katawan, ako walay nakaplagan nga sayop nining tawhana. Wala ako'y nakita nga sayop, wala ako'y nakita nga sala, wala ako'y nakita nga kasalanan. Og unya mipadayon siya paghisgot dinhi sa 14, mingon ngadto kanila kamo nagdala ni ining tawhana nganhi kanako sama sa usa ka nagapasalaag sa katawhan og tan-awa ako na nga nakasusi na kaniya sa inyong atubangan. Wala makakaplag og sayop diha ni ining tawhana, labot ni adtong mga butang nga sa diin kamo nagsumbong kaniya. Wa ko'y makitaan. Wa ko'y makit-an nga kamatuoran sa inyong mga pasumangil bato kaniya. Og mipadayon sa paghisgot dinhi sa bersikulo 22 sa Lucas 23:22, og siya miingon ngadto kanila sa ikatulong nga higayon, nganong unsa ang nga dautan ang nga iyang nabuhat. Ako wala nakakaplag og hinungdan sa kamatayon diha kaniya. Busa ako mo kastigo kaniya og mo palakaw kaniya.
Ako wala nakakaplag og hinungdan sa kamatayon diha kaniya. Wala siya bisan gamay nga sala nga ngay pagasilutan o ang inyong mga akusasyon tanan mga bakak. Ug mao kana ang ato makitaan sa usa ka tawo nga wala gani Ginoo apan iyang nakit-an ang pagkawalay sayop ug pagkawalay sala ni Ginoong Hesus Kristo. Ug bisan pa dili lang si Pilato nakakita niini. Aduna usay mga katawhan diha sa diyang gilansang na si Ginoong Hesus Kristo, ang usa ka kriminal nakabantay o nakahibalo pinaagi sa gasa grasya sa Ginoo diha kaniya dinhi sa Lucas 23:41 og kita mingon kining usa ka kriminal akong basahon gikan sa 39 ug ang usa sa mga kriminal nga gibitay mibugal-bugal kaniya nga nagaingon kun ikaw ang Kristo luwas ang imong kaugalingon ug kami apan ang usa nga nagatubag nga mibadlong kaniya nga nagaingon wala ka ba mahadlok sa Dios sa nakita nga ikaw anaa sa maurang nga hukom sa silot. O kita sa pagkatinuod angayan kay kita nagdawat sa tukma nga balos sa atong binuhatan. Apan kining tawhana walay nahimo nga sayop. Kining tawhana walay nahimo nga sayop. O sa dihang namatay na si Ginoong Jesucristo, gipakita usab dinhi ang komento sa usa ka centurion dinhi sa 23:47 ug mingon dinhi og sa diha nga si Jesus nakasinggit na pinaagi sa usa ka makusog nga tingog siya mingon, Amahan, sa imong mga kamot ako magtugyan sa akong espiritu. Og sa nakasulti na siya sa ingon siya mitugyan sa iyang espiritu. Karon sa diha nga ang centurion nakakita unsa ang nahitabo siya miing himaya sa Dios nga nagaingon sa walay duha-duha kini usa kamatarong nga tao. Nakit-an niya. O kini mga testimonya sa mga tao wala gani diha sa Dios. Apan nakita nila ang kamatuoran sa kinabuhi ni Kristo. O ikaw higala, dili pa ba ikaw mo patuo sa unsang ipangsulti sa daghan nga mga testigo dinhi sa pulong sa Dios nga nagaingon si Kristo wala gibisan usa nga sala. O ang iya nga kamatayon dito sa cross para lang sa imong mga sala o sa akong mga sala. O sa iya nga paghalad sa iyang kaugalingon siya nagaluwas ka nato, nagahatag ka nato kaluwasan tungod kay siya mismo maong mihalad sa iyang kaugalingon aron mabayran ang atong tanang mga kasalanan o maghinulsol ikaw sa imong mga sala. Dawaton mo siya nga imong mangluluwas karon ug tuuhan nimo nga siya gayod mao ang Dios mismo walay sala nga naghalad sa iyang kaugalingon para kanimo, para kanako sa kaluwasan nato. Kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan magauban kaniya hangtod sa kangturan dito sa langit kung kita magadawat kang Ginoong Jesucristo nga atong mangluluwas og ato nga Ginoo. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami ni ini nga kapunon nga imong gihatag kanamo. Nagapasalamat kami tungod ikaw ang Dios nga labing gamhanan nga nagahatag kanamo nining luna aron diin among masibya ang imong balaan nga pulong. Nagampo kami nga bisan kinsa karon nga dalunggan nga nakadungog ni ini bisan kinsang magsingkasing nga imong giabrihan, bisan kinsang mga katawhan nga nagapaminaw ni ini nga imong pulong nagkita ni ining atong pagsibya. Nagaampo kami Ginoo nga imong balang espiritu maghatag kanila sa grasya sa kaluwasan sila Ginoo moto mosalig kang Ginoong Jesucristo lamang. O nagaampo kami ug amo kining gisalig tungod kay ikaw Dios nga may gugmaon, Dios nga labaw sa tanan, adunay gugma, adunay grasya nga muluwas sa tanang mga katawhan nga motuog mosalig kang Ginoong Jesucristo lamang. Kining tanan namong ginaampo, ginasalig diha kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo among manluluwas o Ginoo. Amen. Daghang salamat o manghinaot ako nga magpabilin kamo sa pagpaminaw ni ining atong tulumanon ang pulong sa Dios. Pulong sa Diyos. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong, og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, og dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon,
ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa